mga bay, kumusta? Mapay pagligo ni Inday. Last video na ko nga nag-live ko no. Kay tungod pa ingon may hospital. Ang plano ato is magpakuha lagi ko o magpa-CBC ra ko. Magpakuha ko bugo ba kung naunsa gini akong lawas. Kay 5 naman ko kaadlaw gilantan. Unya, pagka ikaw nang wala na ko ilanti. Pero puy-puy kay kong lawas gyud. As in, diri puy-puy kayo. Basta ako mga tiil, puy-puy kayo. Mo to nga naka-decide ko nga magpa-check up kay di man ko magpa-check up kay mahadlok lagi ko sa resort. Di ko magpa-check up yun. Hanggat maaari, hindi talaga ako magpa-check up kay takot ko sa resulta ba. Ngayon, ang nangyari, itong adlaw agad tingluyahan ako, no, grabe, hinang-hina talaga ako. Papunta sa ako ang hospital niya, Sunday ba ito? Domingo to mga bay, no, so walang bukas na public hospitals. Kaya naman sa kuan miniadto sa private miniadto. Dito minangadto sa Our Lady of the Rule diri sa kuan sa may Humay-Humay, Basak, Lapu-Lapu City. Papunta pa lang kami. Kasama ko si Angel. Kasi syempre ang akong uyab nga pula. Motor lang ni niya nagawid ko dito sa kong uyab sa Purol bitaw. Ning naay nagianan sa Bakos. So nag-ana ko, nagkawit ko. Once na makabuhi ko og hawid, means wala ko kusog. Naglisod ko og hawid gyud bisag bag na ko man lisod kog daog. Andag way Ginoo ko. Upay pagkaligo na ko mga bangi, kuan ko og gabon sa kong uyab o kining dahon sa bayabas. Yung katong bagong panganak ba nga nagkuan og gabon og bayabas, yung katong nasamdan nasugatan. Ayun, abot dito okay good ko kanang minaw na ko bang okay good ko, pero akong mga unod-unod lang yun mo luya kayo. Dayon mga 2 ka oras ay kami natawag, no, almost 2 hours ito. Ay kami na entertain kay daghan kayo kung mga pasyente dito sa information area na inisugid mo. Gusto mo to, gitawag na ko. Itimbang na ko. Timbang na, ready na para balik. Hindi ang nahitabo. So namin ito sa doktor. Ingon ng doktor nga, nasa man ka Joy? Ingon ko, 5 lagi ka adlaw kung hilanat dok. Balik raman oy, yun ya. Kanang karon, wala ko hilante. Pero murag ipagtagtad man akong mga unod. Lain yung gidok, anak ko. Muni nga naka-decide na lagi ko magpa-check up, di man unta ko. Di, ingon siya. Sige Joy, pakuha sa dito kuan, dugo og ihi. Nya. Tagaan ako atong baso-baso. Sud lagi ihi. Kay namdam na po itong gimedikal ta sa Manila. Mabitbit ng tae, may na lang na dito, anante, way tae. Sorry sa nangaon ha. Ano itabo? Ano na to? Dugay pa man kayo, kuha nag-ihi. Dugo. Ya, ko nga, butit na. Pati sa kong tubig kay, kanang, para makaihi ko. May nam sa kong tubig. Dayon, mo to, magay kay nakahi dayon ko, no? Pag inom na ko. Lahi, may kayo ta. Sige. Di, kuha ng dugo.
Kinipod si Angel, sige, sunod-sunod. Pakita, tuway man. Oh, Kanina. intaw na kung inaano, si pangitag talimugat. Wala, unsa man yung mga sagbuta? Kuan ni. Ato ganing. Barley. Barley ka nang is, Barley. Kani kay tawa-tawa na ni. oh, kana may tawa-tawa. Oh, Gamay muna ilang naman, giingon. sad. Gamay ra kay ba? Sige, bebe, dili, dala, dili, ito ipakita. Kinsa man na diha? Video ko ba? Aw. Dugay-dugay nang kuha ka video. Wala itaon na. Ala, gihimo na akong kabayo. Saan nilataan? Mm. Ah, dera ang tawa-tawa. Kana kay kanang barley katong Oh. Dera mga bay. So nara gyud ang mga tanom sa atong palibot no, gituyo gid na sa Ginoo para nagitay matumar na on the spot. Fresh na fresh. Ah, fresh kayo na pay mga lapok. Ayo ta. limpyo man sada siya. Oh. Dito man nasod sa airport. Wala kay tao Nanangit dito. ka sa guard. Mm. Yan sa man siya. Oh, nauntoy tuduan gi kun lag ilipante kani ingon man ko nga mauha ko himugad sa ilipante lang ti dito ti ay Inahan sa pa? layo lagi ti. Unya si Na sige at bato sa alam niya. siya. Wala tamal ni Erin. Kini inani. Oh, Pero sa man ni? maunay kuan grabe kay nasa kidney day. Dili lang kidney ra. 150 kasakit ang maayo ana. Wala. Doktor na di ka rin. Daw guna sa kuan ni Jessica Ah? Soho. Mo ba? Oh, Bali ang sa may tulatan ani. ang kanirang kuan lawas. Ang lawas ra ang dahon din na pilo. Aw dahon ug lawas ang buhok ko na. Nya dayon ang kanang Ani? gamot sa. Ang gamot ilabay. O ilabay kay na may yuta. Sabi mo no, pilog lata to yuta. Asan man talapit sige. Unsa ning sige pinaling pin? Ay, Ano man? Ang bibi ako ay kuan. Thank you. Sus, Ito pa gining lutuon pa Erin lagi diri kuan runner. Abti kayo. Okay kayo. Wato ni tabo mo. Sa ko may magkuan ako kusin Oo. dito. Ani tabo mga bayri. Na. Buwat na pud mi resulta sugo. Gakuan ko nito kung luha kay nalipay ko ba kay negative. Hala, Ginoo ko. Ang ihi ram na itong negative. Plit-lit na ko. Piting ubusa. 99 akong plit-lit mga bay. Huwag ko yung idea unsa go na mga plit-lit good. Kanila yung first time pa na to nga. Nakuan. First time pa na to nga na-admit. So, mo din na ang atuang dugo nga puti. Boss kayo, dapat. Ay, kabayo ni Lupad. Ay! Grabe ka issue ba itong sa kinano. Dapat ang normal na to nga platelet is 150 to 450. May nakabutang dito. Nya 99 naman ako. So layo kay ko bukdon. Mo to nga loya kay ko. Ingon ang doktor nga dinggi ka joy. Ko ha? Mano na dinggi man ko ang may lamok sa amo. Tagnok raman to igsuon sa lamok. Dibita ka ng kana ba nagpasiyaw gihapon ko bisag luya kay ko ko. Yung doktor, di ka pwede dyan nga di mag-admit. So, akong iingnan si Angel nga. Mo ito pag injection day pagbuhag dugo. Ang naong ni Angel, ako po naguba po akong naong pagtusok. Anak pud ko kay dugay nagug panahon no nga wa matusok og gamayng dagom. Ari, dahong dagom ra. Di guba kayo ang nahon ni Angel. Ana, sige magsusunod, sige lantaw. Moto, da injection guba gid ang naw. Dayon balik na sa doktor ni na admit ko be. Yan na din siya nga unsay admit ma. Yan na si Angel. Siya nga unsay admit ma. Kanang dini ko puyo sa ospital. Yan ako sa iya ha. Dini puyo sa ospital. Yan na din si Angel nga. Unya, wa na yung magbikay na mo. Wa na yung magkuha nito ko luha. Nito ko luha kay lahi gid no kay
kaning lahi gyud nga nalayo kanila nga dugay ka uli kaysa ning nadugay nimo sila nakauban niya makalit kag kawa sa ilang kiliran nasyak bata nangko dinhi naman ko magpuyo sa ospital siya ma na mahikay na mo ma ano mo buklan sa uniform na mo ingon na ikos doktor dok wa gilaing mabilin sa kong mga anak kay mungkin ko kauban sa balay kamera mangyot mga nag-uyab ang mga bata hindi mag-atiman sa kamasadyante ingon doktor nga maningkamot mo bebe kay mas importante ang life sa inyong mama anak man doktor di mga to ingon doktor ahamang ka magpa-admit ma'am Joy siya nga ingon po ko nga pwede dahil na sa lain magpa-admit niingon doktor nga dipindi nimo ikay bahala gusto nimo diri gusto nimo sa lain okay ra pud kayo yan doktor di ingko dinirang ko dok nga to kumantaglain na naman ta sa ospital di ato sige tagaan ako niya mga papilis pabalik ko niya sa information ingon na tong sa information kisa may admit ma'am ingon ko ako yan ang information kay lagsik pa lang taon ako ba sila kakuan nga ikaw day admit wadi kay kauban kung nga naman ko'y kauban pero ako nang ipapauli kay nangumpra yan ay wala gis plano ma-admit yun kaya pauli na lang ko si butit kay mangumpra di ako na-expect ma-admit ko lain nang murag na yun nagburot ba paminaw na ko di si MJ la kung kauban dito na miss emergency room yun siya dito na dito emergency room ma'am kay bisag lagsik akong lantaw iniglakaw na ko mura ko katong kiang ba baon tuli kanang magtindog ako magkikistorya sa tao lagsik imong lantaw sa kuha pero pag maglakaw na ko ang kiang na ko ana itong pag-utuli dito ana kita man si Angel o kining wheelchair nga din siya nga sakay arima siya nga di na kay naaraman ang emergency sakim ko niya ang kigduwa pa siya di na nami dito ingon na tong mga staff dito nurses nga digda na dito ma'am ako ko'y ganam higda bagay na-shock pa ko ba kung admit man ko anak ko sipaw pungtanas ng kaugalingon sana akong mga anak ba ako muna nagyapon sa mga anak ako muna saan na lang sila dire mga estudyante yan ko kaya nila to naging dependent sila for how many years? Karon pila lang ni kaadlaw kaya na nila. So, mo to higda na mi dugay pa man kay naabot ang kuan kay gi-encode pa mi ba dugay pa kay gi-encode. Di naman gid makayang katugnaw sa emergency room kay timang kuna kayo. Di nanago mi duhang angel sa kuan habol nambukot mi. Na may bed na dito. Sa emergency room na may dahang bed. Unta pa, duha katiguang. Itong usa, yung Diyos ang kilid. Namumo to, na high blood. Gamay, bika itong bayi. Iwang kay ba? Tiguang. Gamay, bika islula, yan na high blood. Dripod sa pikas po, pulmonya. Gahi po kayo. Ulo ko no, islula. Sige nga pa-check up. Di gid magpa-check up. Anton nga nilala na lang gid ang sakit. Mo to namukot na mi Angel. Anak ko Angel, sige mi pangatawa lagi. Mi duha. Nga sige mi katawa terin. Sige lang pangataan do ang Angel. Namukot na mi sabol kay gipantugnaw namin duha. Niingon si Angel, unsa man nima mga higda rat mga tug ta arima. Ingko dili ka pwede ginala ka muli kay daghan diri na ay sakit matakdan niya ka.
pwede ang bata sa ospital magdugay. Nya ma, mag-unsa man mi dito. Inira ko maoy. Di pwede kay naman kay klase. Di nanago na mi sa habol. Lakabi mga tugra tabi. Eh wa pa man tani sa kasuwa, gi-encode pa dai mi sa computer. Nya loading kayo. Na nga dugay pa ko na tagaag tambal kay loading lang kuan ba pag encode ba. Dapat na sila kusog ang signal no. Kaya ang pasyente gawat ng dugay-dugay. Hindi ka to, na-encode na ko. Gaan na may resibo. Wa pa kayo natusok. Paglantan ko si resibo. 2004 naman. 2,400 kapin. Iing ko nga, bitbita ang bag, kay manguli na ta. Anak ko. Iing ko siya nga naman ma. Dako mo kay tagbayro nun, mo pagay tagataplak ani. Sila kami noto diri sa atong bed. Mo na dito ang mga ipangtusok. Na may tambal di atay nga libo kapin ang kantidad. Para na sila ko ang siguro announce. Mo gid na usa ka buok libo kapin mil tres. Mo to. Kung kusugod na ko ang tingog na nakadungog ang mga kauban. Mga naman di mga kauban ako pasyente ba o ang mga nurses nakadungog. Kubi bit-bita atong bagay manguli na ta. Kusog na ko. Nangatawa sila. Ay, ngano man ma'am, man dako na kay bayro non. Di ato na Miss Pharmacy. Niingon ang doktor nga, amay mong kauban ma'am kay may papalita aning sa pharmacy. Yung ko nga, wa ma'am ko'y kauban, kanina gito ang bata. Di ako rin palit, makaya pa man ako lakaw. Dagan pa gani, anak ko. di nabalaka ang mga nurse kay kanang kiyang man ko pagsud. Luya ba kog nilaktan? Ya. Mo to nabalaka sila ba kay nganong ako'y mo palit. Lami kay nun kung nabalaka mo kamoy palit oh. Wa man pud sila. Hindi mo to pag abot dito ya. Dako man ya. Pa ko'y cash dala. Mong giingnan tong sa pharmacy cashier. Pwede ba i-charge sa ninyo sa PhilHealth nako? Dako kay tabang PhilHealth mga bayas inyo. Di mo to. Na-admit na ko. Pangtusok na tanan. From 99, niubos ang complete lit pagyod. Nahimong 77, naluya kong samot. Luya kay ko. Di lang dito. 77, niubos. Bigid siya mga bay. 77, 52. 54. Dayon na 52. Last 49. Dayon ay pa ni Saka. Og 56. Pagsakag 56. Ningon ang doktor, pwede na kang uli, Joy. Yung ko niya, awa pa man ako na-meet ang normal nga platelet. Siya nga, pwede na, kay ni Saka naman, bisang paggamay ra ni Saka, at si Saka na, ya, kani sa imuhang case, dili ra kayo bugat kay, ang bugat, maubos daw og tag 20, tag 40, ang platelet nimo from 90, may imong 50, na, from 50, may imong 10 na lang. Mao kuno na delikado. Ang sa ako ang kaso daw, dili ra kay delikado kay tag duha tag upat ra daw ang giubos akong platelet. Na it means fighter daw ang ako ang kuan dugo. Fighter ako lawas yung doktor. Ito pwede na kamuli kasi luya pa kayo. Og number 2, dili po musugot ang doktor ba nga dako og maayo ang bill kay private bito. So ang akong bill mga bay sa akong pagstay tulo ka adlaw niabot di siya og almost 14K og bill. Dayon sige jud ko mura bag wala ako ba wa ko na balaka ako na kuan wala lang gaan lang kayo. Kay mo dito dako de kay bawal sa ang PhilHealth. Oo, nag-speak lipay kay ko. Kay nakuan ang nakuha sa PhilHealth nako is
almost 10K ang nakuha. So naara sa mga 4K kapin ang kanang kuan ako nabayran. 4K kapin no teri no kay 2,000 man to nya 4,825 o 4,800 na no. 4,844 na lang akong nabayran mga bay. Nya pila rin nabayad ako sa PhilHealth? 1 year. Pilang 1 year? Ang 1 year pila 2,400 ra mga bay. Kay ang 200 pa man ang buwan ato ako nakuha. 200 ang buwan. Anong ka buwan di 1,200. 2,400 ra gid ako nabayad sa tuig. Dayon gipadali-dali na ko bayad sa butit sa unom ka bulan kay basin bag pangitaan pag additional nga kwan. Eh sus na hulot na lang niya ko tong para PhilHealth na ko ginabayad. Pero salamat na rin kay kuan kanang gamay ra ba akong kuan sus dako ita ang PhilHealth mga bay kamo. Bisag bas ko ginyong mga lawas de pag kuha mo PhilHealth. Nitaas ng PhilHealth ron tag 300 na ang bulan. Pero pwede na kayo eh. Kung tabang yun, sinan mo na no? Dako sa kong bill niya. Pila na lang nabayaran ako. Niya, pila ra katuig. Usara katuig akong nabayaran kay ikuha na ko na akong PhilHealth atong mga panahon nga di pa uso ang bugas. Makita man sa ID. Arang wang kiga magutong kabayong wa na tugway. Makita ang ganyan mga bayo. So, ito pa ng 2012 na ikuha. Nya, pila ra may gipangayo nilang hulog ato nga 50 pesos naman. Sumoro to'y pundo 50 pesos. Mo to dito ko nakauna-una nga si kaso sa bilet pagka ospital sa kong anak sa kong kuya EG. Kay dako yung kay ko nabayaran pud ato 12,000 kapin. Wa to'y pilit di ma. Pwede mo siya ma-cover sa kuha pero di ko sure. Kaya wa man ko kahulog sa kong pilit katuro 50 pesos. Oh. Dayon, kung gusto doon ako makover sa PhilHealth, mubaya daw ko sa 3 ka tuig na 02 or 5 ka tuig ang gipangayo para makover daw akong anak. Kung pila man ang 5 ka tuig, gadako na ana. Asikaso pa dito sa syudad, kay layo kayong opisina sa PhilHealth. Plus, ang tao pa. Ako pa itong pakanon, ako pa itong plitihan, bayaran pa na ko. Ako na kayo, daghan na kayo mahasol. Bayaran ko na lang ang bill diha, oy. Katong na hospital akong kuya ba, yung pilang bill da 12,000 kanalay bariyan ako unya na ako mag-asikaso nig uli nako. Sumunto pag uli nako asikaso din ko PhilHealth nako pag-ibig is maura man siya na PhilHealth pag-ibig is asikaso na ko tanan gi-cover nako kung tulo ka anak gisod nako. Wa may bana mag-cover kay wa may kasal sa banig raman. Una mga bata ra gyud na ma-cover. Di muto nga nangutana rin ko dito sa Bayad Center dito. Kuya, kining ako bang kaso kay W man ko niya, wa man ko hug ini ako napa ba ni ako ang kuan? Napa ba ni akong PhilHealth? Siya na mag ID ma'am. Di ID murag kabayong wa na tugway. Anak ko dito sa kuan siya. Ay pwede pa ni ma'am na pa ni imong kuan oy. PhilHealth oy sige. Di ko sige. Bayaran ako sa katuig. Ano to? Giusa gid ako to bayad sa katuig. Tinuig akong gikuha ba? 2,400 karon dako na kayo. 3,000 na pila na. 300 mang buwan ta rin. 300 nang buwan ron. 3,600 na ang tuig. Oh, kita saan may Tatay Digo? 3,600 ang buwan mga bay. Pagkuha gid mo. Dako kay tabang. 3,600 ang tuig. Tuig tabang yun. Buti niwangi ko. Kay kuan sa pagkakaroon mga bay nakaligo na ko. Karon lagi ko nakatubang-tubang sa kamera. Gimingaw ko ninyo. Oh, sige mag story na po ko sunod ha. Kasi mga gipagbati na ko dito sa hospital. Nya na. Og pasalamat sa mga tao nga naa sa akong kiliran number 1 na ginis ti Irene Tang. Ibantay dito ni tapad din na ako dito sa kagabi eh.
Iuli og kadlawon kay na pa si sa kapuya na kuan kanang gigutom sa kadlawon. Mo to. Na, mingaw taon kayo, agi taon ko'y bantay mga bay. Sige, at ngayon lang yung sunod aning bahay na ni mga bantay, kay taas na kaya itong story. Daghang salamat sa pagpaminaw sa mga sugilanon. O, dinhi na lang kukutob, mayong adlaw.